Hello, hello, hello! Welcome back, parents and students, to my channel. Once again, this is your virtual teacher, Teacher Judy. In this video, I'm going to explain in Bisaya the different usage of can and could. Andam na ba ang tanan? Before we start, I'd like you to please click on like button, subscribe, and it would be much better if you would also click that tiny notification button down below. Thank you very much. Modal verbs. So can and could are called modal verbs. Modal verbs are helping verbs that are used to express ability, possibility, permission, obligation, requests, offer, or suggestions. Okay, when we say ability, that means kakayahan. When we say possibility, that means mga pwedeng mahitabo. Okay? When we say permission, that means pagtugot. Nang mananghid ta, mangayo tag permiso. When we say obligation, pananagutan. Obligasyon. When we say request, hangyo. Offer, alok. And suggestion or rekomendasyon, mga suhestyon. Okay? Pero atong sabton, unsa man ang helping verb? Okay, example. I can help you. So this is a complete sentence. The main verb here is help. Yung tag main verb mao na siya ang pulong lihok. Ang main nga pulong lihok. Karon, kining can pulong lihok gihapon na siya. Pero ang tawag sa iyaha is modal verb or helping verb. Alright? So, siya, ang purpose niya is aron masabtan nato pag-ayo ang sentence, ang tumong sa maong sentence. Okay? Hinta na sabtan, no? Una, possibility. Sa ganitong possibility, mga pwedeng mahitabo. Gamiton na to ang can kung magsulti ta og unsay posible nga mahitabo. Example, it can be dangerous in that area. So sa lain pa nga sentence, it is sometimes dangerous in that area. So, posible daw na ay possibility nga kato dinha nga lugar is delikado, dangerous. Karon, could. Ginagamit sa pagsulti og unsay posible nga mahitabo. So, pareho sila. Pero, dili sigurado. So, posible siya, pero walay kasiguraduhan. Example, they could be at school. That means, in other words, maybe they are at school. So, maybe. So, dili siya sure. Dili siya sigurado. Okay? Next, gamiton na to ang can and could sa pag-express o permission. Sa can, ginagamit sa una, pagpananghid o pagpangayo o permiso aron mahimo ang gustong buhaton. Okay, example. Can I ask a question, teacher? So, nangayo ka og permiso or nananghid ka. So, can ang gamiton. Next, number 2. Paghatag og permiso. Yes, you can ask a question. So, gitagaan nimo siya og permit na mangutana.
gamiton ang can. Ikatulo, sa pagsulti nga naay permiso ang usa ka tao na buhaton ang usa ka butang o lihok. Example, you can ask a question anytime. Unsa may kalahian aning 1 ug 3, Teacher Judy? So sa number 1, pagpananghid o pagpangayo og permiso in a particular situation, kanang naa ka ana nga lugar ba, naa ka ana nga oras. Pero kani siyang number 3, pagsulti nga naay permiso ang usa ka tawo nga buhaton ang liho. That means mura siya kanang balaod bitaw, mura siya rules, for example sa eskwelahan. Okay, you can bring your phones, but you have to you have to set it into a silent mode. So wala mo sa ana gyud nga oras, ana nga situation. Pero in general, naghatag siya og permiso. So gamiton nato ang can. Next, sa could, ginagamit sa pagpananghid pinaagi sa mas formal na pagsulti. Okay? So, naay formality. Example, could I ask a question, please? Diba? Mas formal siya paminawon. Kanaganing nananghid ka nga, hastag yun nimong formala nga nananghid. Ana. Although kanipod siya, formal man pod siya, no? Can I ask a question, teacher? Pero less formal siya. Kani, formal yun siya. Okay? So, nanatay duha, possibility and permission. Ang ikatulo, ability. Gamiton na to ang can kung una, hisgutan ang kakayahan sa usa ka tao. Example, she can speak English fluently. So, naa siya'y kakayahan nga makig or maka-istorya og lingwahe nga in English. Number 2, kung hisgutan ang kakayahan nga makabuhat sa usa ka butang anang orasa karon usa umaabot pa. Example, yes, I can hear you now. So nagpadayag siya og kakayahan kanang, in other words, yes, I am able to hear you. Yes, nakadungog ko sa imo. Ana pa kung sa Bisaya. Okay? Next, sa could, gamiton siya kung hisgutan ang nahuman na nga panghitabo. Okay, the blue team couldn't play very well. So, dinhi, ang blue team, nag-i-express na to ang kakayahan nila sa pagdula. Pero, in a negative sentence, could not play very well. So, ang blue team daw, di daw kaayo kabalo magdula. Or wa kaayo nila natarong og dula. Okay? So that is the usage of can and could when expressing kakayahan or ability. Next, request. Si could gamiton sa paghangyo sa matinahuron na pamaagi. Okay? Example, it's too high. Could you reach that for me, please? Sumrag ng hangyo kad nga tabangan ka nga kabuton tong naa sa taas. So, mas matinahuron siya nga paminawon. Si can, gamiton sa paghangyo apan dili kaayo matinahuron na pamaagi. Example, it's too high. Can you reach that for me, please? So, naa siya'y please. Matinahuron gahapon siya paminawon. Pero kung tanggalo na to na siyang please, can you reach that for me? Mura bitaw kag nanugo. Diba? Paminawon. So, mas formal si could. Okay. Next, offer. Alok. Si could gamiton sa pagpadayag
og specific nga tanyag o offer. Example, I could help you do the research. Ana, so nagpadayag ka, nag-offer ka nga tabangan ti ka sa imuhang research. While si can, gamiton sa pagpadayag og mga tanyag o offers. Pero dili siya specific. Example, I can help you. Sa asa man ng klaseng tabang, wala siya nagstorya. Okay, so dili siya specific nga offer. Murag in general lang siya ba? Alright? So, mauna ang paggamit sa could and can when expressing offer. Last is suggestion. So, sa suggestion, pwede nato siya gamiton si can or si could. So, bisag asa sa duha, okay ra gamiton sa paghatag og suhestyon, ideya o rekomendasyon. Example, you could try homeschooling. You can try homeschooling. Mas preferred jud gamiton si could pag maghatag og suggestion, pero pwede gihapon si can. Okay? So, mo ni sa ako ang examples, could ang ako ang gigamit. It expresses suggestion more than can. Okay? Unta na nasabtan ninyo ang akong explanation sa paggamit og can and could in Bisaya. If you have any question, please leave comments down below. You can also check out my Facebook page, Teacher Judy, and you can send me a message on my messenger. Thank you very much for watching. Once again, this is your virtual teacher, Teacher Judy. I am now signing off. Bye!